Samtang abli pa ang kaluwasan. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 11. Ang dili matarong, magdili matarong gihapon siya, ug ang mahugaw, magmahugaw gihapon siya, ug ang matarong, magmatarong gihapon siya, ug ang balaan, magbalaan gihapon siya. Ang tanang kaayuhan nga natagamtaman sa tawo, kini tungod sa kaluoy sa Dios. Siya ang dako ug madagayaon nga maghahatag. Ang iyang gugma dayag sa tanan diha sa dagayang tagana nga gihimo alang sa tawo. Gihatagan niya kita og panahon sa pagpangandam, diin magpormag mga karakter alang sa mga korte sa itaas. Kita nagatuo sa walay pagduha-duha nga si Kristo hapit na moabot. Kini dili usa ka sugilanon alang kanato, kini usa ka kamatuoran. Kun siya moanhi, dili aron sa paglimpyo kanato sa atong mga sala, sa pagtangtanggikan kanato sa mga depekto sa atong mga kinaiya, o sa pag-ayo kanato sa mga kahuyang sa atong mga kasuko ug mga batasan. Kun gihimo alang kanato ang tanan, kining tanan nga buhat matuman sa dili pa kana ang panahon. Inig-abot sa Ginoo ang mga balaan magpabiling balaan, kadtong nagreserba sa ilang mga lawas ug mga espiritu diha sa kabalaan, sa pagkabalaan ug kadungganan, unya makadawat sa katapusan nga paghikap sa pagka-immortal. Apan kadtong dili makiangayon, dili balaan ug mahugaw, magpabilin nga ingon sa kahangturan, wala nay buluhaton nga pagabuhaton alang kanila, sa pagtangtang sa ilang mga depekto ug paghatag kanila og balaang mga kinaiya. Ang tigdalisay dili dayon molingkod aron sa pagpadayon sa iyang proseso sa pagdalisay ug pagtangtang sa ilang mga sala ug sa ilang pagkadunot. Kining tanan pagabuhaton samtang may panahon pa. Karon kini nga buluhaton kinahanglan nga matuman alang kanato. Sa panahon sa pagsulay, ang grasya sa Dios gitanyag sa matag kalag. Apan kun usikan sa mga tawo ang ilang mga kahigayunan sa pagpahimuot sa kaugalingon, ilang giputol ang ilang kaugalingon gikan sa kinabuhing walay katapusan. Wala nay laing kahigayunan nga ihatag kanila. Pinaagi sa ilang kaugalingong pagpili, sila nagbutang og dili maagian nga bung-aw, tali kanila ug sa ilang Dios. Daghan ang naglimbong sa ilang kaugalingon, pinaagi sa paghuna-huna nga ang kinaiya mausab sa pag-abot ni Kristo. Apan wala nay pagkakabig sa kasing-kasing sa iyang pag-anhi. Ang atong mga depekto sa kinaiya, kinahanglang hinulsulan dinhi, ug pinaagi sa grasya ni Kristo, kinahanglan natong buntugon sila samtang may panahon pa. Kini ang lugar kung asa bansayon kita aron mapahaom sa pamilya sa itaas. Hapit na mosira ang kaluwasan. Pangandam na. Pagbuhat samtang nagpadayon ang adlaw, kay moabot ang gabii nga walay tawo nga makabuhat.